Karong hapon atong ilalahon kining visually impaired nga batanon nga wa magpadaog sa kakulian sa lawas bugti sa iyang pangandoy. Usa nini nahimo siyang tig-abag sa mga kliyente sa City Public Library labi na sa mga persons with disability. Gawas niini nakahimo siya og sistema sa library aron makaabag sa ilang mga kliyente nga susama kaniya nga visually impaired. Aniya ang iyang istorya pinaagi sa report ni Nico Sereno. Sa Mandaue City Public Library na ila-ila namo ang 23 anyos nga si Roland Christopher Faelnar. Visually impaired si Christopher nga graduate sa kurso nga BA English. Niadto higayuna nagtrabaho siya isip staff sa library. Ang iyang tahas mo-assist sa uban nga mga kliyente labi na sab sa mga persons with disabilities nga susama niya. My job here is to assist the blind people or can be PWDs in their needs. Usa sa gitrabaho niya ang pagbutang og non-visual desktop access sa usa ka computer sa library. Usa kini ka programa nga basahon sa computer ang imong i-type. Sama niining iyang panahom atol sa among gihimo nga interview. Hello, I am Roland Christopher. I am working right now at the Mandaue City Public Library. Today, I am being interviewed by GMA7. Nang hinaot siya nga mas magamit kini sa nanginahanglan aron di sab mauwahi sa paglambo sa teknolohiya. It will convert all the text that is written in the screen into speech. That is why the blind people or the visually impaired can navigate the computer, can use the computer. Sud sa library, doon na sa lain-lain nga mga reference materials alang sa mga visually impaired. Usa sab kini sa gihan-ay ni Christopher ugaling may mga kliyente nga manginahanglan niini. The New York Times large print weekly, April 2 to 8, 2018. He is there to assist, especially kanang like him nga kanang naay diferensya sa pananaw, so ready kay na siya. Kami mismo nakaday kaniya. Bisan sa iyang kondisyon, memoryado niini ang tibuok building sa library ug giyano ra kaayo nga musaka kanaog. Sama pananglit kun moadto siya sa CR. Nakadaig sab siya sa iyang mga kauban sa trabaho nga mihangop kaniya. Nindot kaayo sila, accommodating kaayo sila niya kanang I love this place. I love this workplace. Hinuon sa pagkakaron, dili na konektado sa library si Christopher. Among nasayran nga samtang nag-standby sa balay, na busy sab kini sa uban niini nga hilig. Sama sa music nga pupareho sab sa iyang kaluha nga si Christian. Matod niya ang iyang istorya pamatuod nga dili angayan himuong babag ang kondisyon sa panglawas nga maningkamot aron mulampos. Dili dapat mawad-an og paglaom kay bisan pa man tuod nga ingon ini lang ta kay naagihapon tay mabuhat. Gani awhag niya sa uban nga mga kompanya ug bisan sa gobyerno padayon nga mo-hire sa mga persons with disability. I hope that you will accept PWDs in you'll hire kaya pud nila ang mabuhat sa mga normal people. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.